Ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato hunahunaon nga ang Dios sama sa dagway, sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Acts 17 verse 29. Buhat 17 versikulo 29. Okay, maning giingon sa pulong sa Ginoo mga igsoon, maayong gabi sa atong tanan na anapud ta aron sa pagpasabot sa pulong sa Dios mahitungod aning pagsimba sa Ginoo pinaagi sa larawan. Daghan na kaayo nga video ang atong gipaabot igsoon aron masabtan gid nato ang kamatuoran tungod kay ang atong mga igsoon nga CFD, grabe ang ilang pagpanagang, grabe ang ilang pagtuis sa maong mensahe igsoon para mapanalipdan nila ang ilang sayop nga pagpanudlo. Unya mo nang hinungdan igsoon nga ilang ginatuis ang mga pangutana to divert sa maong tinuod nga pagsabot sa maong mga bersikulo igsoon. Ani nga verse sa buhat ani nga book sa buhat 17 verse 29, klaro kaayo ang giingon sa pulong sa Ginoo. Ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato huna-hunaon nga ang Dios sama sa dagway. So kita mga anak man ta sa Ginoo, nagsigasimba man tag Domingo kay mao man na atong pagpaila, pagtahod nga ato siyang gisimba. So ang ingon sa pulong sa Ginoo dinhi mga igsoon sa buhat 17:29, ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato hunahunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan. Klaro kaayo mga igsoon, di ba? Dili lang dito sa paborito nila nga bersikulo sa Exodus 20, dinhita sa Acts or sa buhat, di ba, sa New Testament. Di ba? Ingon dinhi klaro kay ang giingon ang pulong sa Ginoo, dili nato hunahunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit. Oh, di ba? Gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. So mao na siya igsoon ang klaro kayo nga kamatuoran nga karon nga mga panahon, sa unang panahon hantod gani karon naa paghapon ning mga pagkulit tungod sa kahanas sa tao, di ba? So unsa man na di ang mga larawan nga ginatudlo ginatudlo karon sa mga kadagkuan sa mga CFD, di ba? Kinulit nga sama sa kinulit diya sa gikan sa bato, bulawan, plata, di ba? Kahoy, simento, di ba? Mo man na siya nga mga larawan. So ang nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga dili daw nato huna-hunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato. Mo na siya ang klaro kaayo nga pagsabot mga igsuon nga kung walaga ta sa Ginoo, mosimba ta sa Ginoo, dili nato hunahunahon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan o bulawan. Unsa man na ang itsura nga giporma sa mga panday, di ba? Giporma diha nga gikuluran pa gyud, di ba? Na itom, na puti, na ay brown, di ba? Na ay pink, di ba? Tungod sa kahanas sa tao, klaro na kayo ang pulong sa Dios nga dili daw nato hunahunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan o bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. So unsa pa may ikasuko nato ana, no, mga igsuon, unsa pa may ikasuko nato sa mga igsuon natong mga CFD diha, unsa may lilong nato ana, unsa pa may pangulipod nato ani nga bersikulo nga klaro namang gid kaayo nga ang Dios dili gid siya gusto nga simbahon nato siya pinaagi sa mga larawan. Wala gid na siya gisugo sa Dios nga simbahon nato siya pinaagi sa larawan nga makita nato ang physical gyud, dili man gid nato na malalis nga na ang mga pagludluhod, na ang mga paghimas-himas, na ang mga pagpahalok-halok, na ang mga pagprosesyon, na ang mga tanan nga mga makita nato, di ba? Dayag man kay na siya. Kanang mga butanga pagpakita man na siya nga ang imong atensyon imong gidivert dito sa maong kinulit nga Dios nga gikan sa kahoy, gikan sa bato, gikan sa bulawan, di ba? Gikulit, giporma. Maghilam-hilam ka, maghalok-halok ka kay mao lagi sama sa kong giingon nga
gusto nimo i-express ang imong pagmahal sa Ginoo, gusto nimo ipabati nga ina nimo kalab ang Dios, di ba? To the point nga imong haluk-halukan ang maong nga larawan, ribulto, imong himas-himason, imong hilam-hilamon, di ba? Kay mao man ang imong pag-express sa imong love sa Lord, which is good, di ba? Maayo man unta na siya. Nay unta, no? Maayo man unta na siya igsoon kay mao man ang imong tinguha. Pero ang pangutana mga igsoon, mao ba na siya ang gisugo sa Dios? Mao ba na siya ang kabubuton sa Ginoo? Kabubuton ba sa Ginoo nga ang atong pamaagi sa pagsimba? Kabubuton ba sa Ginoo igsoon? Kalipay ba sa Ginoo ang atong pamaagi nga pagsimba? Kita sa isip po sa ka mga tao, natay on nato nga pamaagi nga gusto nato i-insist. Ang atong on nga pamaagi gusto nato nga ipugos sa Ginoo. Di ba? Ipugos ginato bisag klaro na kaayo nga dili gusto ang Lord, gusto nato ipugos kay mao na siya ang atong kagustuhan. Kumbaga kita ang magbuot muna mga CFD diha, dili lagi ta magbuot, no? Kay bisag asa nga anggulo, bisag asa nato uklab-uklabon ang Bible, klaro gid kayo ang pulong sa Ginoo nagisgot nga dili gid siya gusto og mga pagsimba pinaagi sa larawan. Kay dili man siya gusto, dili man siya ganahan, kay jealous God man siya in the first place. Siluso gani siya nga Ginoo, jealous gani siya, dili siya gustoan ng maghilam-hilam ka, maghikap-hikap ka. Ang nakapait pagyud, ang nakapangit pagyud pamalandungon mga igsoon. Nahimo nang negosyo kay siyempre daghan naman kayo ang mga hanas kay nga mga tawo nga magporma, siyempre ilang ibaligya. Di ba, isuroy sila, di na bitaw mga gasuroy sa dalan ako madungog, oh Ginoo, baligya, pautang. Oh, di ba? Ginoo baligya pa utang, oh, di ba? Lain kayo paminawon. So muna mga CFD, klaro kaayo dili nato malilong ang pulong sa Dios mahitungod aning pagsimba. Muna kini nga video usa ni siya ka pagribatal kay daghan man kaayo mo mga videos nga pagpadayag mahitungod ani nga sistema. Kami po dili pod mi magpaalakansi sa pagpasabot sa mga tao mahitungod pod ani kay amo gyung isulti ang pulong sa Dios. Dili pod ni siya pagpandaot, dili pod ni siya pangunsa, pero amo lang gisulti ang giingon sa pulong sa Ginoo. Kay giingon man kung wala kung gusto sa Ginoo nga simbahon nato siya pinaagi sa larawan, dugay na namo nang gibuhat. Pero kay kita namo sa dihang nagbasa mi sa pulong sa Dios nga dili gusto ang Dios simbahon siya pinaagi sa larawan, then dili nato siya simbahon pinaagi sa larawan, no? Kay bisag asa papaingon mga igsoon, wala gyud dili gyud ganahan ang Lord ana nga klase nga sistema sa pagsimba nga gihatod sa ato dinhi sa mga Kastila sa unang panahon. Sila man ang nagdala ani dinhi sa Pilipinas, di ba? Sila man ang nagdala ana dinhi. So klaro kayo, balikon na ako ang pulong sa Ginoo ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato huna-hunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Oh, unsa pa man lugar nga explanation ang gusto ninyo ana nga madungog, wala na may lain nga explanation ana. Klaro naman gigayo, unsa pa man gilain, unsa pa may ato ipang pangulipod ana igsuon nga pulong sa Dios. Klaro naman kayo ang pulong sa Dios nga dili gid siya gusto ang Ginoo og mga pagsimba pinaagi sa larawan. Gani dili gani nato huna-hunaon ha nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Bisan gani sa paghuna-huna igsuon dili gusto ang Lord, di ba? Bisan gani paghuna-una na lang dili gusto ang Lord mo na ang gusto nato simbahon Lord igsuon, gusto nato simbahon si Jesus Christ. Simbahon nato siya diya sa espiritu sa kamatuoran kay mao man na iyang mga tugon. Mo na iyang tugon igsuon, simbahon nato siya in spirit and in truth. Balikon nako John 4 verse 24. God is a spirit and those who worship him must worship in spirit and in truth. So mga igsuon, follow ta ani nga page aron nga makita pa nato ang uban pang mga videos mahitungod sa pagpasabot nato sa pulong sa Ginoo, labi na kining mga sistema nga gitudlo sa atong mga katigulangan nga atong nangaandan nga lisod sa ato badawat usahay, lisod sa ato nga kanang dawaton ang kamatuoran kay mao naman atong naandan. Pero kung abli ang atong kasing-kasing igsuon, open minded ta, masabtan nato nga ang ato dayng naandan usa ka dakong sayop di ay mana nga dili
iliwit ang tanan igsuon. Dili pa iliwit ang tanan nga mo muhawa ta sa atong mga naandan nga gitudlo sa atong mga katigulangan nga gitudlo sa mga Kastila sa unang panahon. Kay mabasa naman nato ang pulong sa Ginoo. Klaro naman kayo ang pulong sa Ginoo. Daghan na kay mga bersikulo nga magpakita nga ang Dios dili gyud siya gusto sa mga pagsimba pinaagi sa larawan, kay our God is a jealous God. So follow sa atong page mga igsoon, and salamat kayo. God bless sa atong tanan.